Hi, ladies and guys, og sa tanang mga listeners. Og karon akong basahon ang reply ni Jeff sa confession ni Chen. Hello everyone and good day. This is Jeff, the man behind Chen's heartbreak. Gusto lang nako i-share akong side, bisan na na-confess na ni Chen tanan. But I want to share also what I have felt the moment that incident happened. By the way, dili kay ko tigbasa og tigpaminaw dere. Nahibaw-an na lang nako nga nag-confess si Chen na tungod sa akong igagaw nga hilig kaayo mobasa og maminaw dere. Tinuod tanan ang gisulti ni Chen sa iyang confession. I met her through common friend atong college pa mi. We became friends and I fall for her. She's smart, pretty, so understanding, sweet and caring. I courted her. Pero dugay kay nako naangkon iyang tamis nga yes. But it's all worth it. Kay sa pagsugot niya nako, puro man happiness iyang gipabati nako. She's my world that time. I love her so much and I am planning to marry her someday and have kids with her. She belongs to a broken family. I can still remember her line saying, nga, "Babe, gusto ko pag magkapamilya na ta puhon, i-love jud nato atong mga anak ha. Kay lisod kaayo og kulang sa pagmahal sa ginikanan ng mga bata. Like me, uhaw ko sa pagmahal sa inahan. Tinuod, naa mi kwarta pero unsaon man na akong kulang ang pamilya. Mas pilion ako nga kulang ko financially basta kumpleto akong pamilya." Every time musulti siya ana, maghilak jud na siya. Mao na nga kutob sa akong mahimo, kalipay jud akong ihatag niya. But except for one mistake nga until now gimahayan ako pag-ayo. That time nga nananghid ko nga naay seminar sa Cebu, nagplano ko nga pag-uli nako, mag out of town mi para makarelax ug magka-quality time ming duha. Sa mao to nga nalipay ko nga nadala rag 2 days ang seminar kay sayo ko makauli. Pero I saw my closest friend in college nga si Ralph. He's with his cousin nga si Jazz. Kabalo ko nga naibog ni si Jazz nako sa una sa college pa mi. Na ganito'y time nga magselos si Chen pero ma-okay rami. Nakilag si Ralph, todo balibad ko kay naa pa bi ako'y plano pag uli. Pero mi insist jud siya kay talagsa ra daw og dugay na daw mi nga wala nagabanding. So ako, nirespetar na lang sad ko kay amigo kay mi. Nangadto mig bar og nagkuyog-kuyog po si Jazz namo. While sa bar, nagworry ko kay wala man ako na charge akong phone diay. Lowbat kaayo. Dili ko makatext ni Chen kung asa ko. Dili na ko batasan nga makitext sa mga kauban so wala na lang ko nangita og way nga makontak si Chen. Paspas kay panghitabo, mimata ko sa apartment nga naked. And I sleep with Jazz who's naked also. Mura kong mabuang una-huna nganong naabot ko dito. Mao nakapangutana ko sa akong kagalingon nga why I am here. Mitubag si Jazz nga, "Nalimot ka? Nahubog kay ka, Jeff. Dili na ka makakayag uli sa hotel nga imong gipunduhan, so I bring you here in my paradise." Daw kay siya ngisi. Mao na nangutana ko niya nga, "What happened to us? Don't tell me nga." Umisumpay si Jazz nga, "Yes, something happened to us. Marupok eh. But don't worry, di ti kaingnon nga pakasli ko. I know you love Chen so much. Maong di ti ka ilogo niya." Niuli ko Mindanao nga lutang. Wala ko sa akong kaugalingon. Wala sa kumitawag ni Chen to let her know nga naabot na ko kay galibog ko sa akong buhaton. Nakasala ko niya. Nakasala ko sa babae nga akong gilove pag-ayo. I felt so guilty that time and naulaw ko sa akong kaugalingon nga nabuhat na ko to. Nganong wala na ko likay si Jazz? Nganong nagpatintal ko niya? Murag mubuto akong dughan. Huot kaayo. Wala ko'y nawong iatubang ni Chen. I love her so much and I don't want to see her crying. Pero og mahibal-an niya ang nahitabo namo ni Jazz, I know she will cry and worst, bulagan jud kaniya. Until wala jud kaagwanta si Chen. Giadto na ko niya sa balay. Lami na kaayo ihilak in front of her pero gapugong ra jud ko. Puzzled kay siya. Wala siya kasabot og naunsa ko. I want to hug her and tell her the truth, but how? Mao to ako siyang gipapauli bisan sakit kay sa akuang buot kay dili ko gusto nga makabuhat og wrong move. I need to think many times kung unsay angay buhaton. Kaslonon na mi. Dapat walay problema nga ingon ani, pero unsaon man nga naa naman eh. Until one day, I decided to tell her the truth about what happened to me and Jess in Cebu. I know nga it will break her heart kay we promised to each other nga dapat dili babayi or lalaki ang mahimong rason sa among mga away. Pero unsa akong gibuhat? I don't have any feelings for Jess. It's just I am drunk. I forgot everything. As in blank jud kaayo ko ato. Nakamata na lang ko nga naa diay ko didto. Dako kay kog sala ni Chen and I am ready for the consequences. So I texted Chen nga makikita mi sa resort sa akong friend. And didto nako gisulti tanan. I've expected nga mohilak jud siya. Laparohon ko, masuko siya pag-ayo. Ang wala nako gi-expect kay ang muatras siya sa mukasal. Nahugno kay ko. Mingluhod ko siyang atubangan kay nagsorry, pero wala jud siya nadala. Grabe niyang hilak. And siyang paghilak ni samot ang kasakit nga akong gipati. I've caused her so much pain. Ang kasal nga dugay na kay na akong gipangandoy sa kalit lang, dili na madayon. After that incident, kapila ko nga ga-attempt og tawag og text ni Chen, but wala jud siya mitubag. Grabe akong gaguol. Gahubog ko just to forget everything, pero lisod kalimtan. Dili nako kay mawala si Chen sa akong kinabuhi. Moadto ko sa ilaha, pero dili ko pasudon si Antita kay mao daw ang tugo ni Chen. Until one day, nabalitaan ako nga nasa ospital si Chen. Nagpost og pic niya sa ospital ang one of her friends. And didto mura gidunggab akong dughan. I saw her lying in bed nga luya kay nawong. Dako og eye bags, pero gwapa gihapon. Og how I miss this woman. Mao to nga dali-dali ko adto sa ospital, pero wala ko pasudla sa room ni Chen. Wala masugot yan tita. I understand tita kay tungod man sad nako ang maong nahitabo ni kan Chen. After a week, nakagawas na si Chen. And gipalarga siyang daddy didto sa Luzon. Misamot kog kahugno kay layo na jud noon kayo me. I can fix everything na jud kay layo na siya. Nakaybalita ko siya mga friends about her kay giblock man ko niya sa social media. I've waited for her kay gatuo ko nga mobalik siya if ma-okay na siya. Pero naabot naman og tuig, wala man siya mobalik, and her friends told me nga basin didto na daw si Chen for good. I asked them if naa na ba'y boyfriend si Chen didto. Wala pa man daw. So murag na okay sad ko nga at least wala pa siya uyab. Nakadecide ko nga mularga na lang og Canada kay mao man jud na akong plan after our wedding. Hoping nga inigbalik na ako, ma-okay na ang tanan. While ako didto sa Canada, permi ko kumustahon sa akong mama. Kung okay na ba ko, kumusta akong trabaho o guban pa. Ug akong itubag ni mama, kay okay raman ko, ma. Ang dili lang okay, mao among relationship ni Chen. How can I fix everything? Nga murag ako na lang man siguro ang iasa nga ma-fix pa mi. Tubag akong mama, "Oh, by the way, I saw Chen yesterday. Nibalik na siya diri, Jeff." Tubag ko nga, "Really, ma? Unya, kumusta man siya, ma?" Itubag ako mama, nga murag okay na. "Pero nak, based sa among pag-istorya, murag wala na siya'y plan nga ma-okay pa mo." Dayon kalit lang nga nitulo kong luha pagkadungog nako sa giingon ni mama. Pero niasa gyapon ko nga one day everything will be okay. Muli ko inig mahuman akong kontrata. Kung need nga magludluhod ko sa atubangan, buhaton nako. Mabalik lang nako ang babayi nga gimahal nako pagayo. Until one day, isa ka balita nga naabot nako. Balita nga nakapahilak nako tibok adlaw. Chen is getting married with someone else. Wala na may pag-asa kay kaslon naman siya. Dili ko kadawat, sakit kayo. Timing kay muli ay napud ko. Gusto na ako makita si Chen and makaistorya ayha siya kaslon. Pag-abot na ako sa Pinas, gusto kaayo sa kong buot nga adtuon siya sa ilaha, pero ingon si mama nga dili maayo. Kay naa na daw didto iyang husband to be. Basin magubot pa daw hinuon. Masamot og kasuko si Chen nako. Until I saw her unexpectedly sa mall. Pero naa siya kuyog laki. So I conclude nga mao to iyang pamanhunon. Guwapa kay si Chen. As usual, and makita nako nga happy kayo siya. Wala ko moduol, igo ra ko galantaw niya, og nakita sad ko niya. Walay reaksyon iyang nawong pagkita nako. I still saw that hatred in her eyes. Kadako na kong tanga nga nabuhat og dili maayo nga mao'y nahimong rason nga nawala nako ang usa sa pinakaimportanteng babayi sa akong kinabuhi. When I got home, I texted her. Mayo gani kay mihatag number iyang amiga. Gi-congratulate nako siya in advance. Sakit ya akong dughan while typing those message. Maybe I will let her go. Dili na ko dapat mo hold pa sa pag-asa nga ma-okay pa mi kay wala na'y pag-asa. Sakit ya ang process pero maginahinay na siguro kog move on. After silang kasal, her friend told me nga tua daw sila sa Palawan for their honeymoon. Nasakitan kay ko kay mao man na among plan after sa mo kasal. Nga sa Palawan mi mo adto. Sakit na lang kaayo kay dili na ako iyang kuyog. After a week, I received a text from a no number. Mga giingon kay, "Hi Jeff, this is Jazz. I just want to ask apology for everything, Jeff. Sa akong nabuhat nga mo'y rason sa nahitabo ninyo ni Chen. Maybe it's the right time to tell you everything. Bisan sa nahitabo, wala man gihapon ka makuha. Oo, nagbulag mon Chen pero in love man gihapon ka niya. Wala man gihapon ka mulingin ako. Jeff, ang tinuod, wala may nahitabo nato." Pagbasa jud nako sa naka-caps lock, misiga ako mata og nag-reply ko niya dayon. Ako siyang giingnan, "Unsa ni? Part Japanese imong kagaga, Jazz?" Tubag siya nga, "No Jeff, tinuod nga walay nahitabo nato. Oo, gituyo ko ra to kay nagpicture ko. Kaya kuha unta nga isend ni Chen para biyaan kaniya. I really love you, Jeff. O nabuhat na ko to. Pero nabalitaan naman ako nga bulag na mo, so wala na lang ko ga-effort nga mag-send." Itubag ko nga, "An kabalo ba ka sa rason nga anong gabulag mi? Because I told her sa nahitabo nato, niya buhat-buhat ram dayto nimo tanan. Wakay kasing-kasing, Jazz. Giguba nimo among mga kinabuhi. Dili na mabalik ang tanan. Og ayaw pag-asa nga magustuhan ti ka, kay dili na mahitabo." Mitubag si Jazz nga, "I'm so sorry, Jeff. In love lang ko maong nabuhat to nako. Sorry kayo. I know nga dili na pwede ninyo ibalik ang tanan ay kasal naman siya. Pero pwede pa nimo nga makonfess niya tanan aron mawala ihang kasuko ug makabalo siya sa tinuod. Sorry." BS kay, di ba? As in, aha kayo. Tanan namong kasakit ni Chen, mga luha nga among giusikan, tanan na sayang tungod ra sa wala. Wala na nako reply si Jazz. Siguro og naa pa siya sa akong tubangan, basin napatay na ako siya tungod sa kalagot. Unsaon ako pagsulti si Chen sa tinuod nga giblock man ko niya sa tanang social media? An bisan makabalo pa siya sa tinuod, wala japoy kwenta. Kasal na siya. Grabe kaayo ang tadhana ba? Sakit kay mo dala. Sakit kaayo mo dula. Nawala si Chen nako tungod lang sa way klaro nga tao. Until my cousin told me nga nag-confess na si Chen dere. So mao to nga naka-idea ko nga mo confess pod. Basin mao ni way aron makabalo siya sa tanan. Though it's too late, important thing is she will know the truth. Nga wala day ko makasala niya. Pareha mi nga biktima sa panahon. Pagkabalo na ako sa confession ni Chen, grabing tulos akong luha. Dili mapugngan, gimingaw kay ko niya. "To Jazz, you don't have the right to ruin our lives. Grabe ka. Wala kay kasing-kasing. Karon, happy na ka. Guba na mi. Guba na ko. Wala na si Chen sa akong kinabuhi. Wala na way nga mobalik pa siya. Bisan unsa pa imong buhaton, Dili ko magkagusto sa pareha nimog batasan. Para kang Chen, hi there, babe. I miss you so much. I'm so sorry for everything. I hope mabasa ni nimo. Sa tinuod lang, galisod ko. Galisod kog move on. Samot na kay giingnan ako ni Jazz sa tinuod. Wala ko'y sala, babe. Biktima ra ko. Biktima ra ta pareho. Kabalo kong wala na ko'y right mo tawag nimog babe. Sorry. Dili jud ka mawala sa akong kasing-kasing. That line of mine nga, "Until I love you no more." Ambot kanusa kaha na mahitabo. Because until now, I am still in love with you. So much. Ikaw ug ikaw ra gyapon, babe. Pero dili naman pwede kay kasal na ka. Pasagdi na lang sa ako nga higugmaon ka sa hilom. Please. Good luck to your coming nga anak, babe. Punta, baby girl na. Kay mao ba na imong gusto nga baby girl ang una nimong anak. Maybe we're not meant for each other, mao nahitabo ni tanan. Whatever the reason why it all happened, we do hope we will understand it in the future. Hope to see you soon. Amping biya pirme. Thank you kaayo, Usinian Freedom Board. Tungod ani nga page, nasulti nako tanan kay Chen ako ang gusto isulti niya. More power. Thank you sa tanang mga readers ug listeners. Kato dayong gabash kay Chan, no to hate the guys. Decision niya to. She loves me that much mo sobra kasakit iyahang nabati. Let's be in her shoes first ayha ta mo judge niya. Sakit kayo to in her part. Ladies and guys, mao kana ang confession ni Jeff.